Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. You just called me son of a bitch. So, anak ba kog usa ka puta? Am I a son of a bitch? Oh, sige! Unsa, sukol ka! Buot ka mobaw sa gibuhat kong pagtamparos nimo. Sige! Ipakita na kong imong kaisog. Sukol! Ug animal kang pagkaanak! Oh? Animal! Litsi ka! What? Nganong wa nimo ipadayon ang gusto nimo buhaton? Go on. Hit me. Here. Mas ipaduol ko pa ang akong nawong nimo. Ha? Here. Here. Go on. Hit me. Don't ever test my patience, Paulo. Nakaila ka gyud nako. Yeah, I know. So here, I humbly comply. Hit me. Animal ka! I know. I know. Wa kay batas ang pag-alak! I also know. Oh? What? Nganong dili mo ipadayon? Hit me! Nakasugod ka na hinuon sa pagdapat nako kaganina? So nganong dili naman nimo ipadayon karon? What changed your mind? Don't tell me nga mibahar ng imong kaisog. Should you step down from your throne as the head of this family then? Unsa? Kaya nailhan akong Orlando Bianca. Way kahadlok. Way pagduha-duha sa pagpasakit. Mupatay. You never had those, Dad. Wa ko ka na makita nimo sukad kaniadto sa bata pa ko. You were ruthless. Mao kana imong ipakita nako. Og maayo ko kanang nasunod gikan nimo. Oh. Don't tell me nga gipahumok niya ng imong giilang anak ang imong kasing-kasing. Kaluha mo siya. Says who? Says I. Then make yourself believe it. Ayaw kog iapil-apil. Kay wa ko'y planong moila niya nga ako igsoon bisan kanusa. Oh. You! Yeah, me, myself and I. Nag-inusara lang ko. Dili ko mo dawat niya ng maong clone. Dili. Oh. Paulo! Paulo, ayaw kong talikdi! Wa pa ta mahuman! Oh, God damn it! Don't worry, son. Buhaton nakong tanan aron madawat ka niya. Kay anak ti ka. Kaluha mong duha. Oh. Yes. Dili na ko magigayon sa pag-anha og pakig-atubang niya ng maong doktor. Just kill her. Igo nang nasayran ako nga nakigkonsabo siya sa kong asawa aron tuntuhon ko. Kill her. But with no trace and make it fast. Dili na kinahanglang palaygayon pa nimo. Ah. Cedes, ikaw na ang akong isunod. Yes, ma'am. I'm so sorry, ma'am. Pero, dili ko mobalik sa syudad hangtod nga dili ko makita pagbalik si Piolo. Yes, ma'am. Yes, I understand. Yes. Okay, ma'am. Thank you. Ah, nagpahibaw na ko sa among principal sa eskwelahan, Nay, nga dili lang una ko mobalik sa syudad samtang dili pa nato makita pagbalik si Piolo. I will take full responsibility ning maong hitabo, Nay. Ay, dili, Inday. Wa kay sain eh. Kami mao'y midani mo dinhi. Pero iya ko magtutudlo, Nay. Eh, bisan na. Ayaw kargaha sa imong konsensya ang nahitabo sa akong apo. Ay, may trabaho ka pa. Mao nga pasagdi ko nga ako na lang mo padayon sa pagpangita ni Piolo. Dili sa ko makatugot nga mag-inusara kas pagpangita ni Piolo, Nay Sedes. Idaran ka na. Giampingan ka ni Piolo. Mao nga ampingan sa tika. Ma'am Denise. Salamat, ma'am ha. Daghang salamat. Mas makapagaan sa buot nga luyo ning maong hitabo. May miduyog sa akong gibati nga kaguol. Daghan jud kaayong salamat, ma'am. Nay. Ah, kadiyot, Nay. Ablihan una na akong pultahan. Kaon na, Nay. Eh, wa ko gutuma. Pero kinahanglang mukaon ka. Dili ta makahimo sa pagpangita ni Piolo kung maluya ka unya. Mong sige na. Pugsa imong kaugalingon sa pagkaon. Salamat. Tabi una, Nay. Ah, si kinsa man ka ning nanuktok? O sa tingali sa among silingan dinhi. Og nahibaw nga nauli ko. Oh. Piolo? Hello, baby. Piolo! Piolo ni Aka, buhi ka! I miss you. I miss you. Oh, Piolo, di naman di ka gikan, ha? Nasayod ka pas kabalaka nga among gibati ni nanay sa imong pagkahagbong ug pagkawa. Daghang salamat kay buhi intawon ka. Wa gid ko masayop sa akong gibati nga buhi ka pa. Diyos ko, salamat kaluwas ka. Piolo, Piolo, hugot na kayo. Ang imong pag-akus nako. Nahibaw kong nalipay sad ka, pero hugot na kayo, Piolo. Murag naglisod ako ginhawa. Then let's die together, hugging each other. Buhi ko! I miss you, baby. No, buhi ko! Dili ka si Piolo. Buhi ko! Who am I? Buhi lagi ko! I. Dili ka si Piolo! Mabuhi ko! Buhi ko, Paulo! You remembered me finally. Baby. Ayaw na kong tawgaan ha. Kay wa na ta. Dugay na. Sis ho. Ako! Dihang nasakpan ti ka. Giputol ko na ang atong relasyon. Oh. Maputol ang atong relasyon when I say so. Bahala ka. Wa na ko'y labot nimo, Paulo. Maong pahawa na gikan dinhi. Oh, naano sa kanay mo pahiyom? You used to like it when I smile. You love my dimples and my eyes. Nausab na ba? Nausab na. You don't find me attractive anymore? Dili na. Kung mao, si kinsa na gwapo alang nimo karon? Tell me. Oh. Kinsa? Ma'am! Oh, Nay Sedes! Nay, diha ka lang sa kusina, Nay. Ayaw pagduol dinhi. Eh, nganong... Oh, apo! Apo ko! Ay, Oops! buhi Don't ka! touch me, you Buhi old ka, hag! bro! Don't touch me! Oh, Paulo, unsa ba? Nawatan ka na ba gyud sa imong pabatasan? You left me. Kay imong sa. I said I'm sorry. Gipasaylo ta na ka. Pero buwag na ta. Then forget forgiving me. Kay mas gusto kong masuko ka nako. Pero, may relasyon pagyapon ta. Kay sa pasayloon ko nimo, nga buwag na ta. Unsa? Dili ka si Piolo. Quiet, old woman! Paulo! Nakaila ka niya, Nay? How did you know me? Paulo! Paulo, ikaw ka na! Ay, wa man ko sa imong pagdako. Apan nakaila kaayo ko nimo dong. Kaluha mo si Piolo. Oh. No. Buhi ka. No. Abi kog patay ka na dihang gimugso ka ni Ma'am Ella. Wa ka na maginhawa ni atong higayuna, Paulo. Buhi ka. Buhi ka di ay. Paulo. I said do not touch me! Nay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!